Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Delia, magaganda ka paglaing lalaki. Ihata na lang na ako si Adel. Dili! O sa dili? Wa ka na mo ilan ako nga igsuon, Lili. Busa! Dili na sabta ka ilhon nga kaluha! Kung sipot mo ipasabot. Ang ako! Ako! Ang imo! Imo! Dalia? Unsay buhat mo ipasabot sa mong gisulti kang Lili? Gusto kasi mo gisulti, Arnel. Kinahanglang hatagan kong leksyon si Lili. Ug unsay nahunanaan mong buhato na? Aron maliksyon ang imong kaluwa. Ha, Dalia? Bawion ko gikan niya ako pagkadalya. Kana, mao kana ang dugay na nakong gipaabot. Nasukla na nimo kanang kaluha nimo. Kipupos na ni Lili nga ako pailob, Arnel. Gusto ko niya sukdon kung asa kutob akong pasensya niya. Okay ra man ang magpasensya ta ba? Pero kanang sa tao nga dili parehas kadaotan sa imong kaluha, Dalia. Sa imong nakita og nabati sa insultihan karon, maayo pa ka siyang panggaon, ha? Nahiubos ko niya, Arnel. Usahay, Dalia. Kinahanglang putla ni mong sungay ang mahal ni mo sa kinabuhi. Aron makamatngon siya sa dako niyang sayupa. Sobra na siya. Tungod kay imo siyang gipaanad, nga taga nimo sa tanan, Dalia. Pero karon nga supako na nimo siya, makamatngon na siya sa iyang sayop. Wa ko makauyo sa gisulting Dalia. Kuhaon ko na niya ang iya. Aw, bahala siya. Total, mas nakapabor ko niya kay ni anak ko silang bahay ni Anel. O mituo ka na kong inahan ni Anel. Nga ako agad si Dalia. Pero makalagot na sa munahon-naon. Nga dili na muuyon ka na ako si Dalia. Sa una, mutando naman to siya. Bisag unsa ka lisod ang akong pangayoon niya. Pero karon, mureklamo naman. Briset! Dili naman hinuon ko mahimutang karon. Unsa makay maayon ako buhaton? Kung kaluha sila, imposible sad nga ang duha gyud ang higugmaon ni Arnel. Kinahanglang makapangita ako paagi nga mapapas ang duha ka managsuon. Dili gid ako madawat nga lupigon lang kog mga taga-isla. Dili! Unsay sunod mong gustong mahitabo karon? Gihagit ko ni Lili. Pwes, kinahanglang makita niya. Nga dili ko niya makaya kung ako na mahiubos niya. So, unsay buhaton nimo? Pahibawon ng tibok kalibutan nga kaslunon ta. Oh. Ha? Ano may katawa mo ka? Doon na ba ko'y katawanan sa Grisolti, Arnel? Ay, wa. Kuan lang kanang nahimot lang ko ba nga nagununo sa mga pangitabo. O gusto mo ko na yung magkikahimutan, ha? Sa miaging mga adlaw, di ka ganahan nga makasalta. Kay daghan kay kagway hinungdang rason. Pero karon, O sa man, ha? Magpakasal ka na ako o dili? magpakasaloy. Tanahon ta ko na sa kutob ang buhato ni Lili. Aron ko haon kag balik. Okay, sige. Karon akong tawagan ang atong wedding planner. Buhaton na nato ang atong prenuptial sa usa ka nindot ug sikat nga hardin. Oh. Anong nangupaw naman noong kadiha? Kinahanglan nga happy ka na karon. Nga kaslon na ta, ha? Kaslon na gud ta, hapit na. Dalia, wani usbanay sa una-una, ha? Okay? Wa na lagi. O sige. Ikaw nang magbuot sa tanan, ha? O gusto ko nga mabisi ka sa pagpangandam sa itong kasal. Okay? Baby, peka pa ko sa iyong kamot. Uy! Usa? Di paragod? Mm. Ano buhi ka pagka sa kamot? Noon sam taon kay?
Aron maanad ka na ngay kapon ako imong kamot. Abi mo no, hilig di ba kay kung nga magunit-gunit og kamot. Sa di oy. Lagi. Kauing ana. Jay, uy! Kanang gunit kamot. Mao din ni ganahan nimo sugad sa una. Unsa? Dili, uy! Sa una nimo mauyab ba? Dili, Kapit-kapit sa kamot. lagi, dili. Ang imurang kamot ang ganahan akong hikapon. Ayan ako pangila di Harnel. Ikaw ba sultihan nung kas tinuod noon? Angang katuhuan day na. Ikaw sulti, ako ito, oh. Sa di oy. Biyay, ang binanang kamot niyo, uy. Pagpuyo oy. Ayaw na lang gud pag inarte ba? Ikaw ba? Kapila lang gaya takamhag kay? Hilom Arte ha. ka pa. Hilom. Oh, May mabagdan na lang ka magbinastos dihang istorya. si binastos ba? Natural man gud ng case sa mga nag-uyab. God, naon sa Okay nga ano, ha? Uyab day ta. paita ni mo. Naana sa kani imong kasupakira, ha? Oh. Askang sula na imong cellphone. Bebe, pag nga na, be, pag nga na. Uy. Si Lilian ang nawag. Ha? Sa muka na ng kaluhan ni Roda. Aw, noon, di na gid na mahimutang kay di mo nagong gisuklan gud. Hilom na diha, be. Ako nito bagon. Hello? Lily, pauli na sa isla. O ayaw na may sabuga si Arnel. Imong kaugalingon ang imong gisultihan, Lily. Busa, ikay pauli sa isla. Unsa magiplano nimo, Lily? Ang among kasal ni Arnel. Muna among giplano karon, mahal kong kaluha. O gaya ka pala ka, imbitado ka sa among kasal. Ayaw pagkasal kang Arnel. Dili namin nimo papugnan pa, Lily. Busa, kung ako po'y ikaw, mupauli ka sa mong katipon. O palayo mo ni Dabita. Lily, wag kay kasing-kasing. Ikaw ang way kasing-kasing, Lily. O gitudloan ako nimo sa mong pagkapatuon ng kasing-kasing. Dili ka may magpakasal ni Arnel. Magpakasal mi, dili ka makapugong kay naa ka diha. Sabtang kami di adire. Ha, putlan ka na yun ang atong panagkaluha, Lily. Kung magpakasal ka kang Arnel. Dugay na nimo giputo lang ato pagkamanagkaluha. Okay mo naging pasabot karon. Busa, maningkamot na lang imo. Kay wa ka nagkaluha mo nung pase mong mga sapay. Wisit ka! Wisit ka! Oh, Bilyo? Ang imong kaluha may imong gitawgan. Oo. Hindi na yung mapungan pagkadautan ni Lily. Makalibog bitaw kay mga panghitabo, no? Usa may manalibgan ha, Bilyo? Kamugod. Ikaw gang imong kaluha. Naglibog ko kung anong si Sir Arnel. Midukot pa man sa imong kaluha nga si Lily. Panuway tumabayan na. Isugan nimo Miss Dalia, oy. Tungod kay gahig ko si Lily. Gusto dyan ko niyang pasakitan. Kumusta ng pamati nimo? Okay na ka nga nakapahungaw sa imong kasuko? Okay naman gamay. Pero makapasakag yun sa dugo ang yang pagsampit ako, Lily. Gibarugan na gyud niya nga siya si Dalia. Na. Ay naglabda na imong una-una ang kaluhan nimo. Okay, manglakaw ta. Makikita ta sa atong wedding planner. Tiyo. Tiyo, malakaw ta. Tiyo. Bangon na, Tiyo. Ay, subukan niyo eh. Asa naman siya. Atong gimito ng teleskopyo. Maniitas kaliw ka ni Lily dito sa bahay at Arnel. Ikaw ilang kay Adto. Duka pa man ko do. Di na mahimo, Tiyo. Ah? Kita nuha maniit. Ay, kangasula niya atong gibuhat. Katong nilang kang kaluhan ni Lily ang panguyabi. Yabag ka? Kastilan mo eh. Di mahimo, Tiyo. Barong gani. Barong. Maniit na doon sa bahay at Arnel. Di ba di ko mahimutang ko eh? Magkalagot ang sortihan si Dalia. Tawagan ako ko sabi. May mabagdali ka man sa mo, Lily. Busy ni sa pagpangandam sa mong kasal si Arnel. Ayaw yun pagpakasal ni Arnel. Kaya doon naging mahitabo. Ayaw ko kadlo ka, Lily. Wa tagahadlo ka. Naibaw ka na yun kung ako na'y masuko. Buang ko kung masuko ko. Isa na gikaway ni mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!